Gipahibalan 50 ka mga pulis sa personnel sa Cebu Provincial Police Office sa pagpangulo sa hepe niini nga si Police Colonel Abubakar Mangelan Jr. may undergo sa kinalit nga drug test. Samtang Senador Bato de la Rosa gikumpirmar ni Senate President Alan Peter Cayetano nga wa na sa Senado. Mga kata mga headlines. Presidente Rodrigo Duterte nahitabong tensyon sa Senado kagabi sa ambush interview dito sa The Hague, the Netherlands. Ipamahayag ni Vice Presidente Sara nga wa na kini plano untang ipahibaw ngadto sa kanhi pangulo ang kagubot sa Senado apan nakita na day kini pinaagi sa telebisyon. Ilakbitan sab ni Vice Presidente Sara Duterte ang matud pa paggamit sa administrasyon sa tanang resources sa gobyerno aron i-demolish ang dili muuyon sa mga gibuhat sa kanhi pangulo. Napadayag sab ang Vice Presidente sa iyang pagkadismaya ug kadlagot sa nahitabo karon sa Pilipinas. 50 ka mga pulis sa Cebu Provincial Police Office sa pagpangulo sa hepe niini ni undergo o kinalit nga drug test. Kasama mo sa Balita Radio Man, Arnold Bustamante. DYHP RMN Report. Gipabo sa kinalit nga drug test aga mga personnel sa Cebu Police Provincial Office kaganina kinisubay sa kamanduan sa National Headquarters nga kabahin sa Internal Cleansing Program. Nanguna sa drug test mo mismo ang hepe sa kapulisan sa Lalawigan sa Sugbo nga si Police Colonel Abubakar Mangelan Jr. Mabot ngadto sa 45 ka mga police personnel sa kampo sa CPPO ang gi-undergo sa random drug test. Bato ni Mangelan nga ang ilahang gagihimo pagpakita nga ang kapulisan sa Lalawigan sa Sugbo wala mo gamit sa illegal nga drugas. Ilaw sa gagipakita nga ang CPPO doon dedikasyon sa professionalism niini, disiplina ug integridad sa serbisyo publiko. Kini aron pagsiguro nga aga mga pulis personnel magpabilin nga haom ug katuhuan taliwa sa aga pagserbisyo sa katawhan sa tibuok probinsya sa Sugbo. Masaligon ang CPPO director nga walay tig-gamitan sa illegal nga drugas sa aga mga sakop apan kung dunay magpositibo sa Cebu o kung unsa nga matang sa illegal nga drugas magatubang matod pa kini og seryoso nga problema. Ipabos kini sa dismissal proceedings kay alang niya walay luna ang usa ka drug user sa hanay sa kapulisan. Kasama mo sa Cebu Police Provincial Office sa inyong radyoan Arbo sa Manteriway HP, Tata Carmen. Nationwide. At oras sa 5:29 sa kahapon, hundog ka pa mga balita mga kasama.